1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Uy! So na yung mga gibuhat pre, murag busy mga kayo ka? Pak! Pre! Naglista ko din sa mga tao, mga hambog ug mga tao, mga isog rin ning barangaya nga di mo sukol sa kuha. Oh no! Mao ni gipanglista nako. Adi ay ba? Pak! Bego na be. Katanawa ako no ko dia sa lista og na ba ako ang pangalan dia? Adri mo ngalan, pre, ilista na ko apel dire. Pak! Eh, di man ka mo sukol ako. Sukol ka? Oh no! Mao ba pre? Dili ko mo sukol niyo pre. Apel dire mo ngalan dire ang lista pre. Ano man? Sukol ka? Sukol ka? Ikaw mo isog dire tong barangay. Pak! Unang di ko musukol nimo. Oh no! Tahod ko niyo, sabdal ko niyo pre. Labay ra ko pre, magi ra ko. Pak! O sige na. Tara, layas. Kaya way laing isog dire. Ako ra. Kaya nagbalik dire ha. Pak! Snoop Dogg! Pre! Pre! Untag! Saan yung gibuhat pre? Kini dire pre, ipanglista na ko tanan ng mga kinagahian tanang kinaisugan diri aning barangaya kay Pak. Ako mo'y pinakaisog din eh. Oh no! Ako mo'y pinakaisog din eh. Gipangsulat na ko ang mga taong di musukol sa kuha. Pak! Tagkara ko gilista dire pre. Daw pre be, ang tawa ko na ko pre. Yun na pa pre, nga naman ako ngalan re pre. Oh no! Ano na pre? Ang bila ko lighter pre. Pak! Musukol ka? Ha? Nga naman re pre. Pak! Musukol ba ka? Musukol ka? Dili, wagar ko pre, nangit ko na. Oh, lakaw na. Layas. Silbi lagi na yung mga tao, mga hudas, yung mga isok. Ako mo'y pinakagahi, di pinakasalto lagi. Daggan na kayo kong gilista dre. Huwag kayo manukol. Ato pa ning dungagang lista be. Oh no! Kini si Tibor. Pak! Gahi ning tawanan eh. Pero di ni mo sukol sa kubuag sinumbagay. Pak! Asa na kaning tawanan ron? Pero apil ko ning lista dre. Di na masilbi ning kaiso kaning tawana. Ako may pinagagahi dre. Oh no! Puno lagi ni sa mga listahan sa mga taong di musukol sa kuha. Puno lagi ni. Bisan si paring Tibor. Di ito musukol sa kuha. Apil ako lista sa Tibor dre. Oh no! Noon sa kadiya, ang napil ako ngalan? Ay. Pre. Asa nga mo ito? Dadala man nagag sundang lagi. Gani lagi ko dire kay naintriga kay ko ng tao nga kalista-lista og nga di ko musukol sa iya. Ngita na ko ng tawanan, makita na ko na. Istingan na to na yung kaisog. Oh no! Ayun na pa. Makilistahan lagi diya. Usam ni. Usam ni. Ayaw pre, Makilistahan na ni. ayaw pre, ayaw. Pa. Dili pre, katong imong gingon nga katong. Jud. Ayaw sa pre. Katong gingon ni mga katong Pa. nang lista og hagi kanang gahi pre nga di mo suko sa iya pre. Dili to ako pre. Oh. Sa unahan pre. Tama lagi niya ako ngalan. Wala lagi na pre, wala pre. Wala Pa. apil na dia pre. Oh, Wala na pre. usam na kinalasan nga ako ang ngalan. Dili na pre. Kakot kay litra oh, usam na. Kita na. Dili na pre, dili lagi na pre. Usa Kana, na. kining listahan na pre. Lista lang ni sa mga tao nga ako ang gusto nga utangan. Mao na pre nga ug na kay 100 pre pautang ako pre. Tarong nga ko pre ha. Dili lagi pre. Amigo ba kay ta pre. Saludo ba kay ko nimo. Utang ako 100 pre.